maayo ni mo, no? Sila naman nagsugo. Jong, ayaw pag dinalo. Ihatag na isa kabalot. No? Na, manday na. Jong, ayaw pag dinalo. Ihatag na isa kabalot. Nay! Nay! Unsa man tan? Nami project sa eskwelahan babag sa kunon ba ako. Unya, unsa man nato na? Kinahanglan nga makapasa kog record nay. Unsa man na record na? Importante kay na? Importante jud kay nay. Kung makapasar ko, ikaw yung hinungdan. Ay mo ba? Sige sige, ato na buhaton para makapasar ka. Nay, sunduga akong sulti. Ani na yo. Jong, tagain na Jong. Jong, tagain na Jong. Hey! Napay kaduha nay. Ano? Sus Jong, tagain na na. Sus Jong, tagain na na. Nay, last na jud kayo ni nay. Ikatulo. Ani na yo. Jong, ay pag dinalo dia Jong. Ihatag na sa kabalot oh. Jong, ay pag dinalo, ihatag na sa kabalot. Nice ka nay. Surpul ko nay. 99 ang grado ani. Nya nay, adto sa ko. Unsa kay project ato nga isa magabalot ako ihatag? Hey! Oh, kita ba kaambi? Kamaayo ni mo, no? Ikaw pa maayo, ikaw pa masuko. Yahay po ni mo. Kana na gudo? Isa ka buok? Ikaw rin makahurot ano makaon diri ba? Sila naman nagsugo. Nanay nagsugo. Jong, tagay na, Jong. Mawadaan taginan siya ni Nay. Imo lang iya taga-tagitan. Sus, Jong, tagay na na. Na, tanawa. Tagayin ko. Oh, Sana ay isa na magyatag. Tugan lang nanay ron. Nay! Si Tita, isa nagyatag. gawaan na ka. Mamili pagib ka. Bitaw ron. Jong, ayaw pag dinalo. Ihatag na isa kabalot. Saan si nanay, uy? Uyang yung hatang ng bata ba? Daw? Na, manday na. Mura magwikaon yung bata, ah. Pirti magkasirok. Sa man eh, simod maning nanay. Jong, tagay na, Jong. Jong, tagay na na. Hey! Sus, Jong, tagay na na. Jong, ayaw pag dinalo. Ihatag na isa kabalot.